Head and Shoulders na kada adlaw. Aron makigol, presko ang anit. Che, Malin, presko nakagumot maskik sa hapon. Basta tuol. New Head and Shoulders for 100% dander-free hair. No visible flakes with regular use. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Okay. Ani na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gyapon niining ubos ninyong alagad sumong tulumanon, Silver Dunduyano Senior alias Veritas. Okay, sa gihapon ang mag-auban nato din sa istasyon nagatong magkakasama sa technical side. Si kasamang radyoman Danny Luod, ugusab si kasamang radyoman Dax Ilumba sa gawas. Mga gihapon kauban sa gihapon nato. Si kasamang radyoman Reynaldo Cuenca, ugusab si Gion Ilumbare. Pasiunang patimbaya sa gihapon sa atong station manager, ang atong amahan din sa istasyon, si kasamang radyoman Edgar Dagumo, ubana sa iyang mga kaubang mga radyoman. Okay, ang atong pizza karon, pizza 15, no, sa bulan sa Disyembre, tuig 2019. Pila na lang kadlaw, ato na usab nga handumon ang pagkatao sa atong manunubos. Okay, maayong adlaw sa Ginoo, sa gihapon kaninyo, o kanatong tanan. Okay, nining higayon na karon, doon naman ko'y na saad sa miyaking Domingo nga atong hisgutan, bisan hamubo lang, kining mahitungod sa pagpailalom sa otoridad o kanabang gitagaan o gahom o sa pagmando o kanang gitawag nato sa in English o authority, no, katungod gahom diin kita mo tahod tungod sa maong kagahom, no, nga gikan sa Dios nga gihatag kaniya. Unsa ka mahinungdanon kining mahitungod sa pagpailalom nato sa otoridad? Bisan gani, no, sa atong nasod, gamay nga nasod nga Pilipinas, ikinahanglan man gayud nga kita mo pailalom sa pagmando sa mga namunuan, no? Mupailalom ta sa pagmando sa atong presidente o sa mga kauban niya nga anaa sa maong gahom pagmando, iyang mga subheads. Unsa ba ka mahinumdanon ang pagpailalom nato sa otoridad? Kay basin baya ang gahuna-huna, kamong gahuna-huna, moingon mo nga, diktadorya man na. Oh, kanang mutuo ta nila ra gyud, mutuo ta sa mga pari ra gyud, mutuo ta sa mga obispo o santo papa. Nganong mutuo man ta nila nga naa man ta ikaw galingong pangunahuna.
Inaaman tayo kaunggalingong pangisip. O, atong gamiton ang atong pangisip, ang atong pangunahuna. Kay kini, gama man ka ni sa Diyos, iya man ka sa Diyos ning atong pangisip sa labutan. So, gamito nato ni. So, gun sa mahuna-hunaan nato nga alang ka nato, mao po na ang atong sundon. Mao na nga di na kinahanglan na mutahod tag authority sa simbahan. Dili na nga hulaton nato nga ang mga obispo maoy magbuot unsay angay natong buhaton o himuong desisyon. Kay matag usa na amay sa labutan, gasa iya makani sa Dios nganong di man ni gamiton nato sa pagbalanse. Nganong himuon man natong kanang dangpanan ang simbahan, o kung mangutana taon sa insakto unsay dili, unsay sala, unsay dili sala. Mga igsoon, kanang atong salabutan, kanang atong galamhan, o kanang atong kanabang pagpili, o kanang free will na to, gasa man na sa Dios. Bisan gitagaan ta og kagawasan nga makabuhat ta sa angay natong buhaton ugon sa atong gusto, apan wala pud ta sugua sa Dios nga magpataka na lang taggamit anang maong salabutan nga bisag unsa na lang tungod kay ato man ang gihuna-huna, ato man ang gibalanse. Moingon ta nga bisag unsay akong desisyon, bisag unsay akong hunaon, sakto ni sa Dios, atubangan sa Dios, insakto ni, dili pod. Dili pod nga naman kay ang huna-huna sa Dios habog kayo sa nga tanan kaysa huna-huna sa tao. Ang Dios dili masayop. Apan ang tao adunay kasaypanan. Sugod pag yun ni, no? Sa una natong ginikanan, Adan ug Eva. Unang gitawag og fallen nature. Fallen nature. Buti pasabot, dili kita magsalig sa atong tawhanon nga galamhan. Okay, masalaypon man ta, no? Fallen nature guta, di ba? Fallen nature. So kay fallen nature man ta kinahanglan muhangad kita sa taas, no? Muhangad ta sa Dios. O sa atong paghangad sa Dios, atong sayron kung ang Dios nga atong hangdon, no? Muhangad ta niya kay siya man joy nakahibalo kay iya guning kalibutan. Siya goy gagama, no? Sa lagda sa maing pangisip ug pangatarungan, ang gagama sa usa ka butang maulamay nasayod unsaon kini paggamit, di ba? Kung ikaw may gabuhat, no? Unya, no, sa paghuna-huna nato ang Dios may gabuhat niining kalibutan, siya mo'y angay, no? Nato dangpan diya ta angay mangutana niya ug unsay angay buhaton nato niining kalibutan nga iyang gibuhat, no? Mo nay kana bang pagsunod gyud sa atong conscience. Kay fully nature man ta, yung musalig man ta, no? Naapod no ay bersikulos Biblia nga gatug-an ana nga dili gyud ta mo salig sa atong tawhanong galamhan o tawhanong pagsabot, o Proverbio 3:5, no? Proverbs 3:5. Dili ta magsalig sa atong kaugalingon nga pagkuna-kuna o private interpretation. Bisan gani, no, kana mga tagna sa Biblia mauusab, no? Na itudling sa Biblia nga gapasidaan nato sa 2 Pedro 1:20 nga kini kuno mga propesiya nga niya sa Biblia gidili kanang private interpretation. Private interpretation. O ngano lagi na kay kita lagi fully nature man ta. Nakaron unsa man day insakto? Ang insakto god, ang insakto kanang gitawag nato authoritative interpretation. O kanang panghuna-huna o pagsabot nga kanang ingnon talang makasalig ta tungod kay kinigilamdagan sa Dios. Parehas aning Biblia. Nganong mutuo man ta aning Biblia nga ang gasulat ana mga tao raman nga masalaypon, di ba? Ana si Mateo, si John, si Pablo gasulat, sabra si Daniel,
tanan sila mga propeta, mga tao man na masipyat yun na personal kay fully nature god, makasala po niya anong mutuo man taan ni ilang gisulat. Di ba? Anong mutuo man taan ni ilang gisulat? Mutuo taan ni ilang gisulat tungod kay ang Dios. Oh, nagtuo ta nga ang Dios nga dili masayop, pwede siya nga mo gamit og tao nga masalaypon o makasasala. Pwede niyang gamiton ang tao bisan makasasala, bisan masalaypon. Pwede niya himuong instrumento gamiton sa pagbuhat og usa ka basahon nga dili masayop ang gitudlo diha, no? Dili masayop, no? Unsa man na biritas nga ang Dios naggamit sa taong masalaypon. Nganong moingon man ta nga dili masayop nang nanay sulat sa Biblia nga mga masalaypon man ang gasulat, di ba? Mao bitaw nga gipadala ang Holy Spirit, di ba? Sa dihang si Kristo ani adiri sa kalibutan, no? Sa dihang kahibalo na siya nga mo kayab na siya sa langit kay mamatay man lagi siya then mabanhaw sa ikatulo ka adlaw then mobalik siya asa sa gikan. So gawon na siya nga mawad-an man gyud ni sila og guide, no? Nga mugiya nga kanang dili masayop, no? Kay siya ang gagiya katong diri siya di man siya masayop kay Dios gud siya, di ba? Niya pag gunahuna niya pag ana niya nga di mo pug ko magdugay diri. Balik magug-asa ko gikan. So mawad-an og helper. Kanang mawad-an og mugiya ning akong katawhan diri sa yuta nga dili masayop, no? Dili masayop. So gipangayo ang Holy Spirit niya daan. Di ba gipangayo niya ang Holy Spirit daan? Niya sa laktod napadala gyud ang Espiritu Santo. Napasalig. Mo na asa man napadala ang Espiritu Santo diha sa simbahan, diha sa iglesia, di ba? Sa ato pa mao na nga makasalig ta sa simbahan diha sa iyang kanang dikta. Paggiya sa Holy Spirit. So buti pasabot nga makasalig ta sa simbahan diha sa tuluhuan ug pamatasan o faith and morals kay naa diha ang Holy Espiritu, na diha ang Espiritu Santo nga nagiya kaniya. Mo nang tubag nganong makasalig ta sa nasulat sa Biblia nga ang mga nagsulat ana makasasala man masalaypon tungod kay naay Holy Spirit nga ga-protect. Gagiya nga bisan makasasala sila, bisan masalaypon sila, naay ga-protect, ga-depensa, no? Sa ilang kamot, nga dili sila makasulat og opisyal, nga kana bang pagtulunan nga makadaot ato pasayop o maka-impierno na to. Munay kanang gitawag bag God uses infallible men to write an infallible book o scripture. So man but pasabot ana ang Ginoo nagamit sa mga taong masalaypon sa pagsulat sa dili masayop nga sinulat. Nalisod kay na tuhuan, no? Pero di na lisod tuhuan, no? Kung mo tuota nga ang Dios kasaligan, no? Dili masayop, no? Sumoto nga ang Holy Spirit gagiya. Niasa man na gagiya ng Espiritu Santo sa iglesyang gitukod ni Kristo, di ba? O bitaw si Pablo niingon sa unang Timoteo 3:15 nga ang iglesia haligi og sukaranan sa kamatuoran. So it denotes infallibility. Dili masayop. Kay moingon bago si Pablo nga haligi og sukaranan ang simbahan o iglesia, no? Kung masayop, di ba? O dili gid siya moingon ana. The fact nga si Pablo nag-ingon nga ang simbahan o iglesia haligi og sukaranan sa kamatuoran, therefore dili siya masayop. Pero atong iklaro ha, dili siya masayop diha mahitungod sa tuluhuan ug pamatasan. Faith and morals officially ha, dili nang unofficial kanang private ra kay bawal lagi ng private interpretation. Bawal na kay fully nature man ta, masipya ta personal. Subot pa sabot ang ato mga pari masayop personal sa ilang kaugalingong pangunahuna, pangisip. Masayop sila diha, makasala sila. Pero kung
manudlo sila, gamiton sila sa Dios pagbutyag, pagsulat ba o pagpadayag sa mensahe nga dili gikan nila, kundi dikta giya sa Espiritu Santo. Mo nang dili sila masayop. Buti pasabot, ang simbahan dili masayop diha lamang sa faith and morals tuluhuan ng pamatasan, no? Siyempre ang Diyos kaya balugot siya ang gikinahanglan nato na, no? Nga magiyahan ta sa faith and morals. So iyang giklaro nga ang simbahan dili masayop diha sa faith and morals. Ay biyan ninyo na sabtaha nga o nga naman lagi ito nakasama lang ang parilahi na, no? Kanang infallibility sa simbahan pagkadili niya masayop diha lang sa faith and morals tuluhuan og pamatasan kay kinigi proteksyonan sa Holy Spirit. Ug way protection sayang tong pagpadala ni Kristo sa Espiritu Santo niya wa day nahimo, di ba? Wa day nahimo. Kung dunay nahimo ang Espiritu Santo nga masulat ning Biblia, mao na nga pagpadala sa Holy Spirit, makasalig ka sa simbahan diha gyud sa iyang paggiya, no? Dili sa kaugalingong galamhan sa tao, sa pari ba o obispo. Unya, muingon ang uban, kini mo'y dako kayong kontrobersya sa protestantismo o katolisismo na andre nakasasalalay ang atong pagtuo, no, ug asay korek, ana. Now, sa Katoliko gyud nga baruganan mao gyud ni nakapalahi. Ang Dios nagtuga nato og Biblia nga moingon ta authority. Diha ang atong gabayan gud, ang authority nato kanang iyang pulong o kanang iyang Biblia. Pero ang Katoliko gatuo pod nga dili lang kay Biblia. Kung authority ang Biblia, kinahanglan ang Dios maghimo pod og kanang authority nga kanang mga tao nga mo interpret aning Biblia. Importante na, no? Kay unsaon nato pag siguro nga kanang atong pagsabot insakto dili sayop kung walay pasalig sa infallibility kung dili masayop, di ba? Mao na. No, sa protestante nga baruganan kanang gitawag og sola eskriptura, Bible alone is our authority. Kanus abara gasugod ng pagtulon-ana sa protestantismo na. Kanang moingon ba nga Bible alone is our authority. Kay mo unsay nahitabo, no, sa Kristyanismo sa dihang daghang nituo anang sola eskriptura, kanang Bible alone is our authority. Wa na kuno mangita pag authority nga mga tao nga sila mo ay final arbiter mo interpret sa Biblia, no. Ganon. Kay gusto man gud sila nga mo ikyas sa authority sa mga obispo. Pinanguluhan sa Santo Papa nga sumusunod sa mga apostoles ug ni Pedro. Gusto sila mo ikyas anang authority sa mga obispo nga gikan sa mga apostoles. Mao nang di na sila motuo anang Bible authority plus kanang gitawag na tog magisterium, mga tao nga final arbiter nga mo interpret aning Biblia. Plus ba itong mga balaod ba? Di ba ito mga libro, nagkinahanglan manig tao gyud nga final arbiter, nga ang ilang yung hukom final. Di ba kanang atong mga kaso, mga regional trial court, o unsa diha, lower court, kung di ta mo kontento yung mga desisyon diha, mo pasangat man ta sa maong kaso sa Supreme Court. Niya, inig desisyon sa Supreme Court mo na final. Di ba? O yung nana. Tanawan ning nahitabo aning the Bible alone is our authority. Meaning, sa tao nga ma-interpret, wala na authority diha. Sa to pa, bisan kinsa na tuhuan. Ugon say atong pagsabot sa Biblia, hala pa, dito ta, kay mo man atong pagsabot, na dili mo na amaw, mo bitong nadaghan ng relihiyon, agya ng Biblia ra lagi kuno mo'y authority. Nya kilay-lahi man ta pagsabot. Wala lang ta pagsabot mo nang nidaghan ng relihiyon. Pero sa Katoliko nga baruganan, kung nituo ta nga authority ang Biblia, mutuo pud ta nga dunay mga tao nga authority pod nga maoy final mo interpret aning Biblia, no?
Kaya ang Holy Spirit man may mugiya ani mga tawhana, nga di sila masayop. Ano mo ingon man ta nga dili masayop si Pedro sa iyang gisulat sa Biblia. Dili masayop si Juan sa gisulat niya diha nga tao man na siyang masayop. O lagi. Masayop lagi na personally. Pero kung naay Espiritu Santo nga mugiya aron dili siya masayop anang puntuha, dili siya masayop. Oto sa nahinumduman na rin ako itong nalimtan ako sa diha. Si Attorney Bacalso nga kanang usa ka protestante nga nag-convert sa Katoliko, no? Kung nag-eskwela pa siya sa Siliman, protestante pa siya, pero sa dihang na-convert siya sa Katoliko, na hinumdum ko sa iyang pamulong ni Adto nga, ingon siya nga, masayop lagi ang tao, kay tao God, fully nature God. Pero kung naay Espiritu Santo nga mugiya niya, aron dili siya masayop, sa mga punto nga gusto sa Diyos nga dili siya masayop anang puntuha, dili siya masayop. Ingon pa siya nga mao bitaw nga gipadagyod ang Espiritu Santo. Kay ang Diyos dili gyud makasalig nato sa atong tawhanon lang nga galamhan. Kay subject to error man gyud ta. Mao na ang Holy Spirit importante. Mao bitaw nga atong iklaro ninyo ha. Nganong ang simbahan sukad masugdi ni Kristo kini niadtong unang siglo dili gyud masayop sa faith and morals. Kay Holy Spirit may ngagiya. Inaan na panahon ron sa Holy Spirit. Niadto diri si Kristo panahon niya, no? Pero dili sabton nga sa dihang Holy Spirit na ang gagiya nato dili na ni Christianity, no? Dili na man uban nga panahon na ta si Espiritu Santo dili na ni Kristanismo, dili oy. Kay ang Kristyanismo o panahon sa Espiritu Santo usara na. Usara ipagtulon na. So mao na. Mao na nga makasalig ta sa simbahan diha sa faith and morals kay na ay Holy Spirit nga gagiya niya diha. Ang pangutana karon, kinsa man po ni mga tawhana veritas ang final o otorisado. Pero basasa ng Roma 10:15 nga unsaon man pag preach ko no pagsangyaw kung wala siya gipadala bot pasabot wala siya gi-authorize niya giunsa man pag-authorize ni Kristo ang mga apostoles siya gyud direktamente namili dayon sa Biblia mabasa pod ang mga apostoles sa dihang si Kristo tuwa na sa langit di sila na pod dayon diri sa yuta mag-authorize sa ilang gipili na pod nga mga successor. Paras ba anang atong pagpili og Chief Justice dili mo na kibisan kinsa naman ay kanang sana proseso ya sundon jud ang proseso ya kana pong maghimo og kwarta dili kay bisan kinsa na ay mga authority gud ana ang Central Bank lagi makahimo ana ingon na pod ang authority aning Biblia una gyud mga apostoles kay sila may gipili ni Kristo di ba unya ang pangutana sa dihang wala na ang mga apostoles kinsa man po dayon ang authorize siyempre katong ilang gipandungan sa kamot giordinahan mo na silbing mo interpret nga officially dili masayop aning Biblia tunghugpong sa mga apostoles katong ilang konsilyo ba sa Jerusalem example to nganong mutuo man ta sa konsilyo sa Jerusalem kay ang Holy Spirit gagiya sa Council of Jerusalem di ba so nya, the same Holy Spirit man ang gagiya sa mga sumusunod niya, mga obispo man na tanahon sa history. Munang, ang mga obispo may silbing Supreme Court na to aning Biblia. Kaya sila man yung may direct line of succession gikan sa mga apostoles. Muna importante ng apostolic succession. So mao na nga, sa sunod, gawa naman tayo igong panahon, ipadayon na to ning paghisgot og authority. Importante kaya ni. Kaya ato man din hisgutan na yun, kinsa man din unang gipili ni Kristo nga mangulo sa dihang mukaya, butuan na siya sa langit. Klaro mo na si Biblia, si Pedro mo na. Yang Katoliko rin may gatudloan na. Then kanang katungdanan na, sundo na dayon na to, na mo na protokol, paras basa, kung kinsay presidente, ini kabakante mo, diha na punta mo tuon niya. Si Aquino man itong una, then si Digong, diha na punta pa ilalom niya. Di ta maghimong atong kaugalingong presidente. Di ba? So, kinsa may gipili una ni Kristo? Si Pedro. Nga mangulo, Juan 21, 15-17, Mateo 16-19. So, kanang upis niya, katungdanan, sundo na ito dayan, kinsa may nakapuli, na Katoliko rin may makahatag, kanang listahan sa mga Santo Papa, tanaw ninyo sa Wikipedia.
O taos di Wikipedia gikan ni Pedro. Ya, dili ta maghimo ang uban maghimo maglaing pangulo diha ta masaag, diha ta madaghan, di ba? Ilang himoon si Felix Manalo man, si Elid White man, si kanang Nas Davao man, dili na mao. Kaya ang unang gipili ni Kristo si Pedro man. Waram daigong panahon daghan po ta akong isgutan. At ang ininyo niyang hapon makaapil ta sa sangka o sa grupo sa Catholic Faith Defenders alas 8 sa gabi. Okay, sanglit wa naman taigong panahon, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, baga kiragkuan sa atong simbahan, sa atong obispo, sa atong mga kaparian, hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Isang punsa kakapaspas sa imong trabaho, muhinay ug muundang juga sa kalabad sa ulo. Maayo na lang ang daw nga paspas. Musalikad sa paspas. Rexidol Forte. Paspas panat sa upat. In as fast as 12 minutes. Kaya ang labad sa ulo. Pamaol, hilanat o bughat. Di pareho sa naandan nimo. Sa kapaspas sa Rexidol Forte, unsa pa man ang dili makaya. Rexidol Forte. Paspas panat sa upat. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Magandang balita, ang PCSO Small Town Lottery o STL nasa probinsya nyo na. Exciting na mga papremyo. 3 times a day pang maaaring manalo. Bili na ng tickets nyo sa inyong mga favorite STL sales representatives para makasali at manalo sa STL 3 times a day. Every day sa STL, bayan ang panalo. Sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng kasamaan dahil sa paghahangad na yumaman,